Tungod sa padayon nga pagsaka sa temperatura ug kainit sa nasod, may deklarar na ang pipila ka mga local government units og suspension sa face-to-face classes sa elementary ug high school levels. Kini gikumpirmar ni Department of Education Region 7 Regional Director Salustiano Jimenez. Mga around 7 o'clock, so there were 3 LGUs who declared suspension of face-to-face classes. And Lapu-Lapu, we have Talisay, and City of Naga. Gawas sa maong mga lungsod, miapas sa pagpagawas sa ilang suspension of face-to-face classes, ang ubang LGU sama sa Liloan, Minglanilla, Cordova, Consolacion, Toledo ug San Fernando tungod sa gapadayon nga pagsaka sa heat index nga nasinati sa Subo. Dugang pa ni Jimenez, makadesisyon direkta ang mga school heads sa suspension sa face-to-face classes, ilabi na kung magkagrabe pa ang sitwasyon dinhi sa rehiyon. Now, if ever the LGU will declare suspension, like the mayor, so it will be across schools. All schools. Though we would like to request as well and negotiate that if ever possible, then only those schools that really are not feasible for face-to-face classes. Aniya ta karon sa Lawaan Elementary School dakbayan sa Talisay nga una sa mga tunghaan nga mipatuman sa suspension of face-to-face classes tungod sa grabing kainit sa panahon. Dinhi sa maong classroom adunay tulo lamang ka electric fan pang alibyo sa kainit nga masinati sa 41 ka mga tinunan sa tibok adlaw. Tungod sa grabing kainit sa panahon, giaksyonan na kini sa DepEd ug sa mga LGUs. Matudusab sa School Information Focal Person sa Lawaan Elementary School nga si Jocelyn Rojo, dumay posibilidad nga ma-extend pa ang suspension sa face-to-face classes, ilabi na nga base sa forecast sa Pag-asa, musaka pa sa danger level ang heat index dayong hinapos sa Abril hangtod sa Mayo. Kaya nga itong priority gyud nga ang mga bata is ang ilang health. Kinahanglan ato priority na health ang mga bata, di gid na sila ma-affected. So kung unsay welfare, the best for the children atong buhaton, while at the same time dili ma-affected ang ilang learning. Sa pagbisita sa MyTV Cebu News Team sa Lawaan Elementary School ug Lawaan National High School, aduna pay pipila ka mga estudyante nga ni-take sa National Achievement Test sa elementary ug NLC sa high school. Nangandam sab ang pipila ka mga eskwelahan sa umaabot nga Regional Schools Press Conference, apan sila lang ang gitugutan nga mga tinunan nga personal nga mongadto sa tunghaan. Karon kay nami sa school kay nag-take me og NLC. Manang nangarimi. Apan alang sa mga eskwelahan nga dili kaayo hilabing apektado sa kainit sa panahon ug dunay kahoy sa palibot, hangyo sa direktor nga kun mahimo mopadayon ang face-to-face classes. Even some parents requested na they prefer that their children will be in school because if their children will be in their respective homes and they are working, they have nobody to watch or to look after their children. Sa pagkakaroon, padayon ang pagmonitor sa DepEd sa heat index ug update sa kahimtang sa panahon alang sa kaluwasan sa mga tinunan. Kini si Fabi Madeha, Bipsocom Intern, alang sa MyTV, Cebu.